Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Usa lang ni siya ka saad, apan wa gid ni matuman diha sa kinabuhi nato. Gasigi ba mo awit sa kaayo sa Ginoo? Nining nahitabo nato nga flood control scam, kining mga PhilHealth scam, uban pang mga scam, corruption na niabot nag trillions, kining pagkakuwang natos trabaho, kining ila dihang pagpamulitika sa atong nasod, kining drugas na sad, nganing sugod na sad pagbaha, daghan na sang krimen. Makaingon ba ta nga awiton ko sa kanunay ang kaayo sa Ginoo? Gilingay mong tupad na maayo ra imong kinabuhi. Mayra, galisod magani kag daig sa Ginoo sa imong naong, daghan magay nato na problemas naong, samot nas mga binuhatan. Apan unsa may pasabot aning sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo? Mga igsoon, ang kaayo sa Ginoo permanente. Kay ang Ginoo maayo man, di man gid siya mahimo nga mubuhat og dautan. So ang tanan niyang buhat pulos gyud maayo. Ang nakaapan lang kay kita dili mudawat sa buhat sa Ginoo. Kay ang atong standard sa usa ka maayong butang lahi man sa maayong butang agikan sa Ginoo or sa standard sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa si Samuel na problema sa mga tao kay mangayo man gid sila hari nga tao. Pero ang Ginoo nag-ingon nga ako lang usay inyong hari. Niya ang propeta lang maoy akong mouthpiece, mao si Samuel. Niingon yung mga tao, tiguwang na raba ka Samuel, imo rabang mga anak, dili sad propeta. Niya kinsa na malay musulti na mo, ugwa na mi hari. Pasabot, ang mga tao sa panahon ni Samuel, wa na mo tuo nga ang Ginoo makabuhat og bag-ong propeta. Wa na sila mo tuo, anak. Ilan ang gihimo nga murabag ordinaryong tao nga nihunong na siya, namatay na siya, wa na, papas na. Nalimot sila nga ang Ginoo permanenteng gamhanan, ang Ginoo mo'y nasayod sa tanan. Mautong giingnan sila sa Ginoo, pinaagi ni propeta Samuel, kung mumugos gyud mo rog mangayo mog hari, pahimuslan ramos inyong hari. Ang inyong mga lalaki, mga anak, himuong mga ulipon, apil ng mga babae, ang inyong mga abot sa inyong uma, kuhaon pa niya. Kamo, ganaon mo pagsulti, magpili mong presidente, magdrugas ra ng presidente, magsigi ra nagsuyop, punya ang inyong kwarta, kawaton ra na. O ganaon ta mo pili patag presidente? Kamu ba, ganaon mo ba? Ako mo, ingon dyan ko ninyo, kung mo pili pataan ng mga politisyan nga manghatag og kwarta panahos eleksyon, mag-antos kita. Manay timailhan nga dili na sila ang hari nga pinili sa Ginoo. Kana bang magsigig panghatag og kwarta panahon sa eleksyon? Mao mo tayo nahitabo atong mga miaging mga elections, siging hatag kwarta, buo yung kwarta, bisag mudagan pagka barangay kapitan, dagko kay budget, millions. Ang uban gani, billion. Mudagan lag mayor, mugasto nag millions. Ngano mugasto magkag-ingon anak kadako para lang mga apply? Ang mga apply tag trabaho, mugasto magita, pero dili sad million. Kaya kanang ilang gi-applyan sa mga politicians, trabaho man sa pag-alagad. Kinahanglan pag yung kamugastog billions, niya ang uban magpinatyanay pa para lang yun mapili sila
nga kunuhay alagad sa gobyerno. Mao na sila'y mga yawanon. Ug mao na'y gisulti sa Ginoo ngadto warning sa mga tao na kung mopili gyud mo hari karon, mamugos gyud mo, pahimuslan mo og magantos mo og maayo. Doon na pagigisulti ang Ginoo. Unya, magpakiluoy mo nga rin ako, apan dili kamo nako kaluy-an. Karon sige taghangyo sa Ginoo. Ginoo, kaluy itawon may Ginoo, gipili bitaw na ninyo. Nabudol na mo. Nya karong umaabot na sad nga Pebrero, nasad sila impeachment. Unya ang impeachment gasto na sa nagkwarta, kita lang gyapoy pabayron, kawatan pa gina nila. Sugot pa mo ana. Unya ang gikalimtan karon ang pagsusi o kinsa gyud utok sa korupsyon sa atong nasod. Sige silang hisgot ang mga impeachment, nasaron ay kanang atong mga congressmen nga mga young tawag nila, young guns, na mga ganing mga kuan ba, mga bukal kayong nisulti about sa mga apan sa gobyerno, gilotos na sad, gipaila na sa mga complaints, mga kaso. Kapoy kay sila hunahunaon kining atong hari karon. Kining ato bang administrator sa nasod, administrators di ay, magsigig panggukod sa kadtong mga tao nga naghisgot og korupsyon. Pero nagsigi sa silang ingon, maningkamo ta pagsumpo sa korupsyon. Pero na gani musulti about korupsyon, niya ang aro padong adto nila, ila dayong i-persecute. Mao na bunga ni sa mga taong kusog kayo manghatag og kwarta panahos eleksyon. So di na ta mubuhat ana. Lingay mong tupad. Hingna, mulinya pa ka, o na ay linya honon sunod. Ay kamo, nang linyar ba mo ato? Mulinya pa mo? Bantay mo. Ipasangil na ba na? Senior citizen, nari na mo, di amoy budget. Mga ayuda, kamong mga naglisod, dari na mo, kaya di ay ayuda. Kana, mao na ilang mga pasangil na karon ay dako kayo og insertion na giigo sa mga ayuda, billions of pesos na sa tong national budget sa 2026. Ayuda ang giigog maayo. Bantay mo ana. May pagdinalan ta ayudahan kay maghuman ana binawi ay to the max. Unyag maka-release na sila, mo release na sila og 25%. Ang 85% gamito na nila sa ilang personal nga agenda. Ang i-release dako, pero ang moabot sa tinuod kunuhay gipasanginlan nga maong mga kabos gamay ra. Ang dako tuas ilang bulsa kay ilang ang gamiton sa ilang personal agenda. Ingon ana ang hari nga tao. Karon ang kaayo sa Ginoo mahatag ra niya sa mga tao nga miila kaniya. Mao na kining mga tao nga dunay pagtuo na bisan pag mo supak sila sa standard sa tao tungod lang sa ilang pagtuo gidayeg ni Kristo. Kadtong gabitbit og paralitiko, di magina standard nato nga gubo nato ang atop sa balay para lang yun ka makasod. Unsa may tawag nimo anak kanang taong muguba sa bintana, muguba sa atop aron lang yun makasod. Unsay tawag nato ana? Kawatan. Kawatan. Nya unsa may buhaton nimo kung makasakop kag tawo nga giguba ang imong atop o giguba ang imong bongbong aron lang makasod ug masakpan nimo, unsa imong isulti? Animal. Tawag din kag pulis. Imo din ang ipadakop. Pero, ni ay mga taong gadag masakiton,
para ilang ipaduol ni Hesus, para iyang ayuhon, di man sila kasuod kay porti mang daghanang tao, di man pareha aning magmisa ta, porti daghanang bakanting lingkuranan. Panahong Hesus, pugsisok mga tao, gikuan, gisaka nila ngadtong atop, o gitangtang nila ang usa ka bahin nga igo yung masod ang duyan nga ilang gisaka gitungtungan sa masakiton. Dako-dako gitong abliha tingali, dako-dako yung naguba anang masod gud ang duyan nga to ituntun sa ubos, pero wa gyud badlungan ni Hesus. Iyarang gitan-aw dugay-dugay sa tingin to silang tinangtang sa atop, oy wa gyud badlunga. Doon nagitingay ito yung mga tao, unsa man na? Unsa man na? Ningon tingin ito si Jesus, ayan, pasagdi lang. Wa na lang nagidetalye din, pero basig ningon sa ito si Jesus, ayan, pasagdahi lang sila, gonsagi lang buhaton. Uy, Lord, nag-atak-atak na ang buling. Ayan lang yung pasagdi lang. Pagkatunto na gyud sa masakiton, unsa may nakita ni Jesus, ang ilang dakong pagtuo. Og niingon dayon si Jesus, di pasaylo na ang imong mga sala. Og usas iyang mga sala, mao ang pagguba sa atop. Usa to iyang sala, siya nang kadi nimo balay imong giguba. Pero ang kasing-kasing sa maong tao o sa mga tao nga nitabang niya, katong upat ka taong nagyayong niya, nakita ni Jesus. Kaya ang Ginoo ra man ko'y makakita sa tong kasing-kasing. Milinga imong tupad, ingna kakita ka sa akong heart. Ingna nakakita ka sa akong heart. Oy, bisag ka ng bana, di nakakita sa kasing-kasing sa asawa. Ang asawa sad otro sa na di nakakita sa kasing-kasing sa bana nga naibog dahil sa silingan. Mo na magsigi naghinuktok niya, maingon dahil asawa, unsay problema nimo? Wa man. Tanawa ang kasing-kasing, oy. Muna mag-ampo kita. Muna si Jesus, kakita siya sa kasing-kasing. Pagtuo di ay ang nagtukmo nila nga giguba ang atop. Pagtuo nga doon na sila makuha nga kaayuhan gikan ni Jesus. Muna sundon sa dinato na nagani taong muguba sa inyong balay, dahiga, believe jud ko nimo dong, kay nagtuo jud ka nga maluwas gid ay ka kung musuod ka sa among balay. Hatagi day kaluwasan. Ingna dayon, unsa may imong gusto, siya kanatang imong laptop, hatag. Kanatang imong mga alahas, ihatag. Kay mao man na iyang gituhuan nga makaluwas sa iyang problema. Ihatag. Kay nituo gid siya, nga dayga siya, kay nituo siya ana. Mao na kana bitang mobuhat ta og butang nga imposible tungod sa pagtuo, daygon ta ana sa atong gituuhan. Apan kun ang yawa mo'y mutudlo nato nga pangawat sa flood control nga nag-uwan na rabasad, nya mutuo sad ka, aporti gini mong yawaa. I-check kung ang imong gibuhat karon pagtuo bas Ginoo ang nagtukmod. Ug mao nay importante unta nato nga mohari usa ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Mo bitan na si Santo Niño nagi-celebrate karon sa atong Archdiocese sa Basilica, atong gitawag siya og hari. Santo Niño akong hari. Nya ato pa yung gibutang adjective, hari nga gamay. Ang gamay-gamay lang na, pero tag-iya na sa kalibutan mo nang gakupot na si Santo Niño sa kalibutan. Hari-hari. Hari-hari. Gamay-gamay lang na, pero tinuod ng hari. Muliwat unta ta ni Santo Niño. Ug sa may kinabuhi ni Jesus nga mao si Santo Niño, kinabuhi Dios pag-alagad sa isig katao.
ang pag-alagad. Muna, dinhi sa atong parokya, nagsugod na taron, dili nagsugod, gasigi tag pamaligya og mga slots. Linyay mong tupad, napila na ka-slot imong napalit karong simanaha. Karong bang simanaha ba, pila na ka-slot imong napalit? Oy, wa pagyud kapalit. Anya kapila ra man day ka mga lagad. Kausara day kausa ka buwan. Kausara day sa usa ka tuig. Mapalit gani kag slot kung pwede kada adlaw aron mga lagad kita kada adlaw. Oh, kada adlaw. Pangalagad 24/7 pangalagad. Nya unsa man pag-alagad kada adlaw? Gusto mong tudloan ta mo? Gusto? Memorize na mo no, pangawat. Pangawat. Oh, ikalunis, mangawat ka ang imong pliti, imong kawaton, isod nimo sa alkansiya. Oh, 20 pesos na to. Nya ini ka martes, ang imo na sang snacks duha ka buok, imo na sang kawaton, sod nimo sa alkansiya. Oh, 50 pesos to. Pila na? 20 o 50. 70 na. Pagka Merkulis, gikawat na pod nimo ang imong usa ka kananan. Oh, 30 pesos. Ginagmay ra man imong kaon. Huwag nimo dito, pila na? 100. Pagka Huwebes, palit na kag slot. Di ba? So katong Lunes ngadtos Merkulis, nagsugod na kag pangalagad kay imo namang gitiguman ang slot. Pagka Huwebes, nakapalit na kag usa ka slot. Pagka Biyernes, ngawat na sad ka, balik na sad ka sa imong plitihan, di na sad ka musakay, lakaw lang ka. Ana, nya 20 na sad to. Pagka Sabado, kaon na sad ka, gamay kaayo, gikuha nimong duha nimo ka snackan, duha nimo ka kaunan. 60 na to, 20, 80 na. Pagka Domingo, lakaw ka pa doong simbahan, pila na? 20, 100. Pag humas misa, palit na sa kag slot, duha ka slot imong gipalit anang simanaha. Nya, pwede na, dili. Mawa ginitingog. So siguro na tog palit ang atong ang atong slot nga PSSPP para sa atong Santo Niño nga selebrasyon. Ang ato rong nadawat nga slot sa PSSPP niabot nag 2,238 ka slots. Naapay 7,762 ka slots nga available. Gamay na lang ni. Suruyan ninyo ang tanang mga balay nga nias Compostela sakop sa tong parokya. Suruya mga chapel leaders. Unya tagaig envelope, pasudla sila ilang itampo, love offering. Kung makaya nilang usa ka slot, pasod usa ka slot. Kada pamilya ha, siya di mo kakayag usa ka slot, pero pertig yung pobriha, piso lang, piso ngadto sa 100. Kada pamilya. Nya human ato nang tigumon aron inig abot na sa dinhis mga envelope, ato dayon ang himuong slot ang total amount. Nya okay mo na. Bantay suroy-suroy na moron kamong nanimba dinhi. Sa may buhaton ninyo, pagdamog 10 minus 5 ka envelopes nya igadto ro sa inyo katong inyo mga silingan panagait og envelope. Nya i-remit diri inig ugma kuan ninyo inig simba. Nya danasan mo laing 5 ka envelope adto na sad mo unahan. Mahuman ning atong sigig simba dinhi. Pwede na mo mga matay. Nga naman, dako mog na alagad sa atong parokya. Dako mog na alagad nagmapuslanon ang inyong pagsimba matag buntag. Ako,
magsigil lang jud ko yaw-yaw kay naam sa ko'y social media account. O di makaabot man gini. Sige ra jud ko yaw-yaw aron nga kamong mga naminaw nako basin pa di ay matandog. Pero na may daghan ang natandog. Na may daghan na kaing ni text nako, Pader, muhatag ko niya ako sa imong Santo Niño nga pista. Musaad na ba? Mingon sa ko sa kong kaugalingon, gihimo mo ang saad aron lang pakyason. Pero na say mutuman na. Daghan na sad ang nituman mo nang niabot nag 2,000 kapin, 2,238 ka slots sa PSSPP ang atong nadawat. Mga igsoon, mura lang ni siyag duwa-duwa apan pangalagad kini. Og kung atong himuon nga mag-antos ta aron lang ta maka-contribute sa kaayuhan sa atong katilingban, sama adtong upat ka tawo nga nag-alsas paralitiko, nag-antos sila para lang gyud ilang mapaduol ang paralitiko sa Ginoo. Congratulations. Inighimo nato sa atong sinulog dinhi festivities, magsugod man ta sa atong nobinaryo karong January 22. Daghan mga tao makakita sa presensya sa Ginoo pinaagi sa atong mga activities. Murag ato nang napaduol ngadto nila ang presensya ni Santo Niño tungod sa atong mga pag-antos. Hinaot unta nya inubanan sa atong kamapaubsanon, makasinati gid ta sa kaayo sa Ginoo ug makaingon gid ta sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo.